Medyo luya pa, mga gigawas na para mangihan, mga bay. So yung pin na. Cheese. Utos pa? Ah. Ako ang tindira. First time. Salamat. Empanada. Hi mga bay, good morning. Kumusta? Na ako diri karon mga bay na maligo. Kauban akong baby girl. Wala ni ulan na mga bay oy. Gigawas lang ko ba. Ngit-ngit pa diri mga bay. Oh. Nana sa highway. Ha? Tugnaw ka? Ngit-ngit pa. Busog ang ulan. My God, gawas ko karon for the first time. Kay para mahangin-hanginan sa taan gamay. Nya mo ni resulta. Gusto ang mga pando nga sa tinday. Bili bibi, ang pagi. Thank you. Oh, may gulay. Ay, ang kinabuhi. Diyos ko. Ito, nakaligo na ko kahapon mga bayba niya. Feeling na ako medyo okay, okay na ang kinabuhi. So, morning nga nigawas ko karon. Ay, pagidul kay tayo, may gilay dahil. Nakapang lipstick tawan. Sigupin, ginoo, tapang malangit. So, niya mga bay, nang kinabuhi. Pila ka buok? Sa, nagputo cheese. Ay, i-focus mo lang, eh. Bawal din. Dara, oh, thank you. Wala pa tumuman. Kay. Ha? Alam, kansi man tanim mo dapat mangalin sa pangayo. Wala na laparuan ko maybe. Nabasa na taon kay kaulan. Ayan, good morning Cebu. Si Papa. Asa man? Ulan, ulan, ulan. Nara, namli gamay ra man baligya ron mga vines. Cheese. Empanada. Pagawas pa, bibi. Bi, pagawas lima ka buok bi. Nami diri daplin sa highway mga boy diri nakapesto. Yung mga kaubanan oh hanto dito. Dili kay maglarong ngit-ngit pa. Lima. Ayo kala diha dari ra nako kalon. Lima tebe. Ito tiyo kay Canada. Dito sige bi. Wiri bi wiri. Ako basta lang din. Sa pila ni bawal. Cheese food oh. Asa sa lubag lang? Oops. Sani. Isa, ah, apat ano. 1, 2, 3, 4. Wala lang, bilang naman ito lang. 50. Oh, sige. Itong payong, nitakilid na. Thank you. Like ni ka ha? Oh, Tinda balik ko. naunsa man dahil ni among pa. Ah, Sige, nag-side view naman. ah, sige, sige. Ito, cheese, empanada. Pasinggit na bibi para malina na ta. Kung nabuhi ta niya. Ginabuhi, ginabuhi. Dahil itong dagoy yung kamera ko. Ito, naunsa man ito, nahuwad. Ito, cheese. Pila ka buong? Duha. Diha lang? Ah. Thank you. Sige, laban lang. Laban, laban, laban. Ayan mga vines. Sige, pagawas ng bibi. Kaya nangurot na. Gitugnaw na akong piso. Gusto lang ko magpahangin mga bay bagay. Feeling na ko, wala na ko pala magpahangin sa gawas. Okay. More than 2 weeks na ito ba mo? Nara ko sud. Hi, Ten, sa imo. Palagat na ka buok. Duha, wili lang ka, wili lang. Okay. Dai. Oh. 50 dai. Oh, tanaw na ko ron. Ay, salamat. Thank you. Tanaw, sabayo na ko ulit. Oh, di alin. Puli lang sa kilo. Puli-puli lang sinsilyo. Sige, laban-laban.